in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kaso sa HIV/AIDS nagkataas. Suspect sa pagpusil patay sa doktor sa Cagayan de Oro City nasikop na. Kapin 7 milyones pesos nga balor sa smuggled nga sigarilyo na kumpiska sa mga otoridad. O hilit nga komunidad sa bansalan Davao del Sur gitunulan o mga proyekto sa kapulisan. Sa detalye sa atong mga balita, kada adlaw nagkadaghan ang mga tao nga na-diagnose nga dunay HIV/AIDS apan hangtod karon wala pay tambal nga nahimo ang mga pharmaceutical companies aron matambalan ang kagaw. Dinhi sa Davao Region, nakita usab nga mitaas ang kaso sa HIV/AIDS o nagkabata ang mga tao nga nataptan niini. Ani ang report. Kung kaniadto, ang nag-edad lang og 25 pataas ang na-infect sa Human Immunodeficiency Syndrome nga mo resulta sa Acquired Immune Deficiency Syndrome kon HIV/AIDS. Karon, aduna na nag-edad og 15 anyos paubos nga gikonsiderang people living with AIDS. Kaniadto, daghan ang mga babaeng nataptan sa HIV. Apan karon, mas daghan na kuno ang mga lalaki. Sa datos sa World Health Organization, niadtong 2020, aduna na 37.7 million ka individual ang na-infeksyon sa AIDS ug 1.5 million ini ang bag-ong kaso. Dinhi sa Pilipinas, sukad niadtong 1984 hangtod Setyembre 2021, aduna na 90,690 ka individual nga dunay HIV/AIDS. Niadtong tuig 2020, 22 ka kaso ang natala kada adlaw. Apan, pagsulod sa tuig 2021, misaka kini sa 33 ka kaso kada adlaw. Niadtong bulan sa Setyembre sa kasamtangang tuig, mitala kini og 981 ka bag-ong kaso. Ug sa monitoring sa Department of Health, nagkataas ang kaso kada adlaw. Sa kinatibuk ang kaso nga 90,690, ang Davao Region mitala og 4,967 ka kaso og 247 niini ang namatay. Sa datos sa Davao del Norte Health Office, 441 na ka individual ang dunay AIDS sa ilang probinsya og 260 niini ang naa sa Tagum City. Aduna na mga nagkakaso sa HIV sa lagyong lungsod, sama sa lungsod sa Talaingod ug sa San Isidro. Sa kinatibuk ang kaso sa Pilipinas, 54,022 lang ka people living with HIV ang nagpatambal pinaagi sa HIV antiretroviral therapy aron lang mapugnan ang pagkalat sa kagaw sa ilang lawas ug mapataas ang ilang kinabuhi. Tungod kay hangtod karon wala pay tambal nga nahimo nga pangontra sa kagaw. Ang HIV, usa ka matang sa kagaw nga mapasa pinaagi sa dili protektado nga pakighilawas, pinaagi sa dugo, pinaagi sa vaginal fluids o sa breast milk, nga makapahinay sa kaugalingong depensa sa lawas batok sa sakit. Sanglit hinay na, maglisod kini og sukol sa kagaw. Matod ni Alma Mondragon sa Alagad, Mindanao, usa ka non-government organization nga nagatabang og advokasya sa HIV/AIDS. Dini sa Pilipinas, ang sagad paagi nga matakda ng usa ka individual sa HIV mao ang musunod. Sexual transmission gihapon diri sa Philippines, no, bisan diri sa Davao. Sexual transmission gihapon ang pinakataas sa mga na-report nga kaso. Pero kung ikaw sexual transmission, among guna, no, anal sex, vaginal sex, pero ang pinakataas nato katong transmission pinaagi sa male having sex with male. So lalaki to lalaki, usually anal sex, unprotected na anal sex. So mao na siya ang nasa report na mode of transmission diri sa Pilipinas.
Ang kagaw nga HIV, sagad musagol sa mga ordinaryong sakit, sama sa tuberculosis, pneumonia, ug daghan pa, ug kini ang makadevelop sa acquired immune deficiency syndrome kon AIDS. Sa datos sa Department of Health, 247 na ang namatay dinhi sa Davao Region tungod sa AIDS. Ug usa niya na si Darren. Saysay sa paryente ni Darren kanako nga ang ilang nahibalaan, pneumonia lang ang sakit sa ilang paryente. Apan, Tung nagkasakit siya, ang sulti niya sa ko ang sipon, ubo lang ang iyang gibate niya, sakit iyang likod. So, nagpa-check up siya, unya niingon siya nga pneumonia daw ang iyang sakit. According sa iyang nagbase sa iyang katong mga diagnose niya, pneumonia ma'am. Sa death certificate, ang nakabutang dito mura matug na ay nakabutang na HIV ma'am. Dili magud ko ka klaro kung unsa ang mga kuan dito nakasulat tungod kay dili mapuko doktor nga mo justify adtong unsay nakabutang dito basta ang ingon nila nga possible HIV. dunay pipila ka mga pamaagi nga malikayan ng HIV/AIDS. Sama sa Sa mga pumaagi pa di kumatatgan sa through sexual transmission, paingon sa sexual abstinence, posible ba na sa tanan niya mag-abstain from sex. So isa na siya kung paka-abstain ka, di ka matakdan. Pero nasa mga options sa anak, kay dili tanan pwede nga mag-abstain from sex, no? Ikaduha, katong be mutually faithful. So stick to one partner, sigurado ka nga ang imong partner negative, di ka matakdan. Pero tanan pa ing anak ka faithful or isa lang ba ang partner? Sure ba siyang iyang partner wala HIV? Kung sa'yo naka-third yung option na to is katong correct and consistent use of condom. Kaya so far, kana pa lang yun ang effective barrier na para makikaya nato nga matakdan tao HIV. dako ang matabang sa komunidad aron masumpo ang pagkatag sa HIV/AIDS. Labi na kung mahatagan sila og insaktong impormasyon. Angayan natong hinumduman nga ang people living with HIV dili angay ikundina, dili angay kahadlukan. Gani, angay silang atimanon og mahalon ug dili angay biay-biayon. Edith Kaduayan, News 9 Philippines. Stay safe! Kay hapit na mahuman ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, nagsigi na kini og libot sa mga proyekto nga gipangtukod pinaagi sa build nga proyekto sa tibuok Pilipinas. Kagahapon, gibisita sa presidente ang nahuman nga proyekto didto sa Zamboanga Peninsula. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 143 ka mga bagong proyekto ang ibilin sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte alang sa katawhan sa Zamboanga Peninsula. Tipik lang kini sa 485 ka mga proyekto sa nasud nga natukod pinaagi sa iyang build project. Didto sa Zamboanga Pantalanog Airport ang iyang napaayo ug kini ang iyang gibisita kagahapon. Giinaugurahan sa presidente ang proyekto sa Department of Transportation nga gilangkuban sa Pantalan, bag-ong girehab nga Zamboanga Airport ug mga tourism facilities. Gibida ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang proyekto nga bagong nahuman sa iyang ahensya. Nakita po natin sa video yung mga sample ng mga programa na ginawa natin, port developments, port improvements, and renovation as well as new ports. Binigyan din ho namin ng sample pagkat kung iisa-isahin po natin yung 143 social and tourism port projects, yung oras ho na nakalaan sa atin ngayon ay hindi kasya at hindi makakasya. Sample lang ho yun. Let me provide various highlights. Number one, ang tanong. Nakita ho natin yung 143 na lugar na kung saan merong port developments, port improvement. Ang tanong, saan itong puertong ito at bakit napili ito? Mr. President, napili ang mga puertong sa mga nakaraang administrasyon, nakaraang taon, napabayaan at nakalimutan. Naningkamot ang DOTR, maritime sector nga mahuman ang maong proyekto aron matabangan ang mga mananagat, small bangka operators, lakip na ang mga maritime passengers nga dunay mas moderno ug hamugaway nga port facilities. Lindot ron sir ang gibuhat sa CPE kay wa na may buti-buti nya magalandan maayo ang pasahero safety kay paglatay. Dako kay tabang sir kay
Daghan pasahero sad ang muaring malapas ko tungod sa nay pantalan na tarong wa nay puti-puti kay sa una hasog ito sa una kay puti-puti pa. Ako sa ko nagpasalamat nga diin namugna kini maong pantalan diri sa among barangay. Nakahatag kani og dakong kaayuhan sa mga katawhan. Ingon man sa mga nanagat nga diin di na sila maglisod pumudunggo sa lain pa nga pantalan. Tungod kay duol lang kini sa among barangay. Ikaduha, ang matag hapon diri daghan ang nakahimulos kay batag hapon adunay mga magtinda-tinda dinhi sa maong pantalan, dugang nilang panginabuhi sa patag adlaw. Ug ingon man abunda sa kining among pantalan kay ang mga mananagat hindi pud sila mudunggo o di na pud sila maglisod sa transportasyon kaya naarami mga sakyanan nga muanhi diri aga magkuha silang mga isda. Sa Luzon, 52 na ka seaport development projects ang nakumpleto. 64 seaport development projects sa Visayas ug 27 ka seaport development projects ang sa Mindanao. Gipasalig ni Pangulong Duterte nga mahuman ang mga proyekto sa iyang administrasyon una mahuman ang iyang termino sunod tuig. I am happy that almost all of the projects are completed, utilized, and the others are about to be finished, ongoing. And I hope that by the end of my term, which is just about 7 months away, makumpleto lahat. That was also my paradigm when I was city mayor of Davao. Sinabi ko sa kanila na I want all projects completed when I go out of the office. Gipasalamatan usab ni Presidente Duterte ang DOTR ug PPA sa ilang pagpaningkamot nga nahimong malampuson ang maong mga proyekto. I acknowledge the strong efforts of the Department of Transportation and the Philippine Ports Authority in leading the construction, rehabilitation, and expansion of our ports, which certainly improve the connectivity and mobility of our people. These are indeed milestones under the government's Build program. The completion of these projects will boost inclusive growth for various industries in our provinces, especially for the shipping, fishing, and tourism sectors. Also, with more employment to be generated for various localities, we can now look forward to a stronger economy and the improved lives for our people under the new normal. Ang mga proyekto sa Build mato dito gade nakahatag og trabaho sa 3,871 ka individual sa tibuok Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Daghan ang nakurat ug mikundina sa brutal nga kamatayon sa medical director sa Maria Reina Xavier University Hospital Incorporated nga si Dr. Raul Winston Andutan. Apan human sa 16 ka oras, nasikop sa kapulisan sa Cagayan de Oro ang tulo ka mga suspitsadong mi-ambush sa doktor. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 16 ka oras, humang gipusil patay si Dr. Raul Winston Andutan. Nasikop dayon ang tulo ka mga gunmen nga nangumpisal nga sila ang mipatay sa doktor. Kagahapon sa alas 10 sa buntag, gi-ambush patay sa duha ka nakamotorsiklong lalaki si Dr. Andutan sa kanto sa 1229 sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Samtang paingon kini sa Maria Reina Xavier University Hospital Incorporated. Daling gimando ni Cagayan City Mayor Oscar Moreno ang manhunt operation. Og tuod man, nadakpan dayon ang mga suspitsadong giilang sila Joel Naqua, usa ka mag-uuma nga taga Lilingayon, Valencia City, Bukidnon,
Marjon Cabug nga taga San Antonio ug Jomar Adlaw nga taga Dulugon Maramag, Bukidnon. Aminado si Nakwa nga siya mismo ang nipusil patay kang Dr. Andutan, samtang si Cabug ang nimaneho sa motorsiklo ug si Adlaw ang ilang nahimong lookout. Matod sa mga sospek nga gisuhulan sila og 150,000 pesos aron patyon si Dr. Andutan. Kung atong tuuhan ang saysay sa mga sospek, ang rason sa pagpatay mao ang pagkalambigit niini sa usa ka babayi. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa kapulisan, labi na kay nakasibat pa ang leader sa mga sospek nga usa ka ex-army nga taga Balingwan, Misamis Oriental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Oplan Kapkap, gipatuman sa kapulisan sa Davao del Sur aron mapugan ang krimen karong holiday season. O driver's license nga adunay 10-year validity, gisugdan na og hatag sa mga motoristang walay traffic violation. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Tungod kay nagsingabot na ang adlaw sa Pasko, gipaniguro sa kapulisan sa Digo City sa Davao del Sur nga dili sila malutsan o mga tao nga dunay daotang laraw. Hinungdan nga ilan nang giimplementar karon ang Oplan Kapkap. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Kinahanglan mag-igmat ang tanan aron malinawon ang pagsaulog sa bulan sa Pasko. Kini ang hinungdan nga sayong gisugdan ang Oplan Kapkap dinhi sa Digo City, Davao del Sur. Nitong Disyembre 1, gisugdan sa kapulisan sa syudad ang ilang Oplan Kapkap. Sugod alas 6 sa gabi hangtod alas 12 sa tungang gabi. Usa-usang gipangsusi sa mga kapulis ang park, plaza ug nag-unang kadalanan. Pahunungon ang sakyanan, mga kargo, asa abrihan ug ang mga yubak sa motor ila usab silipon. Samtang ang tao kapkapan aron paniguro nga walay kontrabando nga makasulod. Tumong niini nga malikayan ang krimen. Ang syudad sa Digos mao'y sentro sa probinsya sa Davao del Sur ug sentro usab kini sa Patigayon tungod kay dinhi nagatapok ang mga malls ug mga provincial offices sa national government agencies. Nakadugang sa pagpunsisok sa mga tao ang bagong atraksyon sa Rizal Park duol sa City Hall. Kini ang pipila ka mga hinungdan nga mas gikinahanglan mag-igmat ang kapulisan tungod kay dakong hagit kanila ang pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa lungsod. Doble usab ang trabaho sa kapulisan gawa sa Oplan Kapkap, ila usab ginabantayan ang mga tao kung nagsunod ba sa minimum health protocols ug tungod sa ka-istrikto ug sa mga pagkapkap. Patay ng mga baril pero kumpleto ng kumpleto ang may mga kulang lang. I-hold lang muna natin ang baril sa station kasi may isa siyang kulang. Yan ang natin, ang baril natin safe. Ang pagmintinar sa kahusay ug kalinaw dili lang trabaho sa kapulisan ug kasundaluhan, apan mas dako og papel ang katawhan tungod kay mas daghan man ang mga residente kung atong ikumpara sa ihap sa kapulisan. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Naharang sa mga otoridad ang usa ka motorized bangka nga gisakyan sa klase nga smuggled nga sigarilyo sa Zamboanga City. Minilyon ang kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo. Ani ang report? Nakasulod pa sa karton ang daghang sigarilyo nga naharang sa mga otoridad sa Barangay Sinunok, Zamboanga City nga gisakay sa motorized bangka. Gibana-bana ang 7,504,000 pesos ang kantidad sa klase-klaseng brand sa sigarilyo pasado alas 10 kagabi Disyembre 2. Gilangkuban kani sa 214 ka mga master cases ug 20 ka mga rims sa Fort White. Nga walay dokumento o gikan Holos Sulu, gisulayag pasulod sa syudad. Duha ka mga suspect nga magpalusot unta sa kontrabando ang nadakpan sa mga pulis. Nga gipang-ilang nga sila Nadspin Benjamin, 19 anyos, residente sa Lugos, Holos Sulu, ug Benhar Mundi, 32 anyos, residente sa Tapol, Holos Sulu. Ang anti-smuggling operation gilangkuban sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Seaborne Company, mga personay sa Bureau of Customs, Intelligence and Investigation Service ug Enforcement and Security Service. Ang smuggled nga sigarilyo ug mga dinakpan giturn over na sa Bureau of Customs alang sa tukmang disposisyon. Samtang sa Cagayan de Oro City, gipanglubong na sa mga personahe sa BOC ang duha ka container van nga puno og sibuyas Bombay. Naharang gihapon kini sa mga otoridad kay walay igong dokumento. Gani nanurok na ang mga sibuyas Bombay nga nanglusot sa gisudlan niini nga dakong net bag. Bahad sa BOC, dili nila pasayloon ang bisan kinsang negosyante nga buot magpalusot og kontrabando ug ilaha pa kining kasuhan. Ika-29 nga edisyon sa Christmas Symbols Festival sa Tangub City ang gitapukan sa katawhan aron sa pagbukas niini diin si Deputy Speaker Marcoleta ang pinasidunggan nga bisita. Anyang report ni Neftali Batulenyo. Malang puso nga gibuksan sa City Government of Tangub ang ika-29 nga Christmas Symbols Festival 2021 nga may tema We Need a Little Christmas Around the World niadto Disyembre 1. Tubog sa aktibidad kay pakita ang pagkamugnaon, kabatid, pagkahana sa arte ug dili mabuntog nga espiritu sa voluntaryong mga Tanggubanon. Ang pagbukas sa Christmas Village gipasiugdahan sa pagkanta o pagsayaw sa Sinanduloy Cultural Troupe. Gipadayag ni Mayor Jennifer Tad gaag batag kahayag dag simbolo sa paglaom og damgo sa matag Tanggubanon pinagi sa bayanihan spirit sa mga taga-Tanggob. Gipasabot usab niini kasukwahin niadtong pipila ka tuig inay kopyahon ng mga landmark gikan sa lalaing bahin sa kalibutan. Ang lalaing mga entry nagkuhag inspirasyon gikan sa mga dekorasyon ug artistic trademarks ug sa mga kultura sa tibuok kalibutan. Bisan pa, ang maong Global Christmas Village naghatag gihapon sa mga tao og mayong hulagway o Instagrammable. Atol sa pag-abli sa Christmas Symbols Festival, ang guest speaker nga si DS Representative Rodante Marcolita mipanayag nga nakita niya ang kahiusahan sa katawhan sa Tangub City pinagi sa pagtinabangay. Ang alam ko po ay ginagawa ninyo ang bagay na ito dahil alam ninyo ang kahalagahan ng pagkakaisa. Alam ninyo ang kahalagahan ng pagtutulungan ng bawat Pilipino. Yung pagbabayanihan ng bawat isa, lalong-lalo na po sa panahong ito, na ang ating bansa ay halos nakasubsob sa napakalaking problema dahil po sa dala ng pandemya. Sa iyang kabahin, gipadayag ni Governor Philip Tan nga sa 29 ka tuig nga gihimo sa dakbayan ang tradisyon sa mga Christmas symbols, daghang relasyon ang naubol og nindot nga mga handumanan ang nagpabilin sa dakbayan sa Tanggob. Di nahimong sinto sa atraksyon sa pagsaulog sa Pasko gikan sa mga tao sa tanang hutom sa kinabuhi. Ang 16 ka mga entries sa Christmas Symbols Festival gikan sa pribado, government agencies, school division ug hospitals naglakip sa Great Britain, France, Canada, Russia, Africa, Egypt, Mexico, United States of America. Apil na usab ni ini ang Turkey, India, China, Korea, Japan, Indonesia, South Pacific ug Pilipinas. Ang Tanggob Christmas Symbols Festival 2021 bulungtad hangtod Enero tuig 2022 sa Tanggob Plaza, Tanggob City, Misamis Occidental.
Gipahinumduman usab ang tanan nga mosaksi sa mga Christmas symbols, kinahanglan nga ipakita lang ang vaccination card o identification card samtang mahimo usab nga madala ang mga minor de edad basta kauban niini nga ginikanan o guardian fully vaccinated. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batulino, stay safe. Gipatuman na sa Land Transportation Office 11 ang implementasyon sa Section 3 sa bag-ong giamyandahan nga Land Transportation and Traffic Code of the Philippines ubo sa Republic Act 10930. Ubo sa balaod, mahatagan og napulo ka tuig nga validity sa driver's license ang mga motorista nga wala malambigit sa usa ka traffic accident ug walay nalapas nga balaod trapiko o gikinahanglan usab kini nga mupailawom sa usa ka eksaminasyon. Unsabay ang ayan natong siron sa bag-ong pulisiya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 150 pa lang ka driver nagkupot og lisensya nga magamit sulod sa napulo ka tuig dinhi sa Davao Region sa ikatulong adlaw sa implementasyon sa Republic Act 10930. Gipatuman ang bag-ong balaod niadtong Miyerkules, Disyembre 1. Ubos sa balaod, ang driver nga walay record nga paglapas sa balaod trapiko hatagan sa lisensya nga iyang i-renew human sa napulo ka tuig. Giklaro ni Oscar Don Zamora, ang hepe sa Davao District sa Land Transportation Office 11, kinahanglan mo pasar ang mga mo-renew sa ilang lisensya sa online nga examination ug kini ang bitbiton sa ibong pag-renew. So diri sa region, sa Davao Region, nagsugod na ta og 10-year nga validity. Katong mga walay mga traffic violation na nakomit nila during the 5 years sa ilang validity silang driver's license. Sa mga mo-renew, apan adunay record sa LTO, kini ang tubag ni Zamora. Kung nakakomit og mga any traffic violation during the 5 years validity nila sa ilang license, automatic 5 years lang ang mahatag nila. Even 5 years sila lang mahatag, need gihapon nila mag-undergo atong mandatory na itong comprehensive driver's education. Aron dili ka magbalik-balik sa imong pagproseso sa imong lisensya, kinahanglan nga imong dalahon ang imong medical certificate, lakip na ang driver's license ug certificate of completion nga nagpamatuod nga mipasar ka sa eksaminasyon ug nagpailawom ka sa comprehensive driver's education. Sa renewal, 585 ang imong bayaran. Apan kung na-expire na ang imong lisensya, mudugang ka og 75 pesos. Suma total, mag-andam ka og 660 kung paso ang imong lisensya. Dugang ni Zamora nga naa sa 70 hangtod 80 ka mga aplikante ang ilang maproseso kada adlaw. Sa mga dili suhito sa bagong pamaagi sa renewal, matud ni Zamora, dili angay mag-uol kay dunay LTO staff nga mutabang kaninyo. Subling pahimangno ni Zamora sa katawhan nga sa LTO lang mudangup ug dili sa mga fixer aron tinuod nga lisensya ang inyong makuha. Kay basin, baya picking lisensya ang mahatag kaninyo ug masuspenso ang imong lisensya sa usa ka tuig ug duna pagyoy silot ka 3,000 pesos. Kikinahanglan nga mosubay kita sa tamang proseso aron malikay ka sa aberya ug insakto lang usab ang imong bayaran. Abli ang LTO gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Biyernes. Tambag ni Zamora, komplituhon nato ang atong dokumento una kita moadto sa mga buhatan sa LTO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota.
This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gitukuran ng eskwelahan sa mga pulis ang mga bata nga anaa sa mga lagyong barangay sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur aron makabaton silang kaugalingong eskwelahan nga duol rasab sa ilang mga balay. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Kini ang Pluto Daycare Center nga gitukod ning bag-ulang sa mismo mga pulis sa 2nd Davao del Sur Provincial Mobile Force Company sa kapulisan sa Sitio Pluto, Balutakay, Managa, Bansalan, Davao del Sur. Doon na kini kaugalingong comfort rooms, dakong tabang kini sa komunidad, labi na sa mga ginikanan kay di na sila kinahanglan mo biyahe pa paingon sa sentro sa barangay aron mahatagan lang og edukasyon ang ilang mga anak. Ang kaning atong project sir nga daycare center nga gihimo sa atong mga membro sa atong revitalized police sa barangay sa may barangay Managa nga gipangunahan ni Police Lieutenant Panisoy. O sa kani sa proyekto sa atong gobyerno o kani siya pinagi sa atong RPSB nga usa kini sa idea sa atong regional director nga si Police Brigadier General Escobar sir na mapalapit ang atong kapulisan ngadto sa pinakalayo nga mga residente or kanang nasa Jeddah. Mapasalamaton ang mga residente sa lugar sa proyekto nga gitunol kanila sa kapulisan nga gitakda na nilang may pahimuslan sunod tuig puhon. Bulan sa Oktubre, giturn over sab sa mga kapulisan ang ilang gitukod nga Star Trail Tourist Hub sa Purok Star nga magsilbing pahuwayanan sa mga musaka sa Mount Apo. Ngadto milabayng bulan, naglusad usab og tree planting activity ang mga pulis sa Sitio Balutakay aron makatabang unya nga malikayan ang landslide sa lugar. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Umaw kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 22 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!